Gisaulog sa dakbayan sa Davao ay ka-165 nga adlaw na tawhan sa atong bayani nga si Jose Rizal ni atong Hunyo 19. Pinaagi sa usa ka simple apan mahinungdanon nga seremonya nga gipahigayon mismo sa Rizal Park. Gisugdan ang mubo nga programa pinaagi sa pag-ampo diin dayon gisundan sa pagkanta sa lupang hinirang ug tayo'y Davaoenyo. Nagpahigayon sabog paghalad og bulak pinaagi sa usa ka wreath laying sa iya mismong monumento nga gipangunahan sa mga department heads ug mga empleyado sa lokal nga panggamhanan. Atol sa maong kalihukan, gihatagan og pasidungog ang dakong kontribusyon ni Rizal sa pagpalambo sa nasyonalismo ug pakigdisog alang sa kagawasan sa nasod. Gipasiug daw usab sa mga opisyal sa dakbayan ang kamahinungdanon sa iyang mga gisulat ug prinsipyo nga nagpadayon sa pagdasig sa mga Pilipino, ilabi na sa kabatan-unan sa paghigugma sa nasod ug pagbarog alang sa kamatuoran ug hustisya. Ang selebrasyon nagsilbing pahinumdum sa tanang Davaoenyo sa mga sakripisyo ug kabili ni Rizal nga nagpadayon sa paggiya sa katawhang Pilipino, padulong sa kalinaw, panaghiusa ug kauswagan. Potpot Maranyon, Madeo, Davao.